Watch up ka Marites na napunta nagkita na punta ka Marites. Our video for today is about unsay kalahian ang kalipay sa Ginoo ug ang kalipay sa kalibutan. So ang kalipay sa kalibutan mao nang ginatawag nga kung kinsay nakasunod sa kuang video atong miagi nga video, mao na ang kalibutan, mao na ang halapad nga dalan, kay mao na gisubay sa kadaghanan. So ang pangginoo, ang kalipay sa Ginoo mao na nga lahi ra ang kalipay sa Ginoo nga imong maangkon og ang kalipay sa kalibutanon nga imong maangkon. Tungod ang kalipay sa kalibutan is naibayad. Kung gusto ka malingaw, naibayad, mupalit ka. Kung gusto ka nga mawala imong problema, nakay paliton aron ka malingaw. Masinati usa juday ang tinuod na kalipay, pero ang gitudlo sa Ginoo sa tuwa sa iya lamang. Ang gusto sa Ginoo sa tuwa mangita ta, seek your happiness in the Lord, not in the world, not in your friends, not in your family. Dili sa pagbisyo igsuon ang kalibutan. Ang i-offer niya sa imuha sa atoa mo ang temporary happiness. Like example, ang kalibutan kinahanglan pa natong kwarta para masinati nato ang kalipay. Kinahanglan nato mobayad og beer, kinahanglan nato mag-inom, kinahanglan nato magbayad para nato masinati ang kalipay. Pero igsuon diha sa Ginoo, libre kaayo ug walay bayad. Walay bayad sa iya ha. Masinati na to ang tinuod na kalipay. Unsa man iyang pasabot diri? Seek your happiness in the Lord. Sa Ginoo itungod ang iyang pulong igsoon mo'y magdala kanimo sa presensya sa iya ha. Mo'y magdala kanimo og kalipay. Ug once mabati nimo ang presensya sa Ginoo, buo na ka. Satisfy na ka sa gugma sa Ginoo. Satisfy na ka diha sa kalipay sa Ginoo. Dili sa kalibutan, dili sa tao. Mon igsuon pangitaa ang imong kalipay diha sa Ginoo. Kaya kay niya na ihatag. O kung sa iya ka mangita, dili jud ka masakitan. Kung sa iya ka mukapit, sa iya lang ka kanang siya lang imong tingmuhaon. Ang Ginoo ihatag niya ang imong desire sa imong kasing-kasing. How God is good. Dili ko kung ikaw nag-desire ka nga nagkapaningkamot ka sa sarili nimong kusog na makabot nimo niyang kani nga pangandoy. Ang Ginoo mohatag sa imo ana. Ang Ginoo kita siya kabalo siya sa ginatingmuha nimo sa imong kasing-kasing. Ang gusto sa Ginoo, seek him first. Seek your happiness in the Lord. Pero mao ba gunay tinuod nga kalipay nga imong naangkon kamarites? Dili. Tungod kay ang kalinaw o kana temporary ra siya nga kalipay, kay malipay ka karon nga oras pagkaugma gihapon nag-ura gihapon kag balik. So inaana mingon nga KG daw ang magsulod. Magpupog, bawal magbarkada. Walang mingon sila, Pastor, ayaw namin ganyan na buhay. Ayaw namin ng born again na buhay kasi parang kinajoy, parang hindi masaya. Tatanungin tayong pag ganon, di ka malibayon, di ka gainom, di ka sigarilyo, di ka barkada, di ka disco. Pero tignan nyo ha, kung modisco ka, maggasto ka kwarta para lang malipay. Kinahanglan mo palit sa kagbiro sigarilyo para malipay ka, mugasto ka. Para lang magkabaton ka amigo, kinahanglan kwartahan ka. Ang ilang kalipay gastuhon. Pero kita, ang atong kalipay libre kay si Jesus, igo na. Si Jesus, sapat na. Pero ang kalipay nga imong maagkon sa pagsunod ni Kristo is libre, no? Libre siya mga kamarites. So ato ang mapansin nga lahi ang kalipay imong maangkon sa pagsunod ni Kristo kay naay kahupayan ang imuhang gibati. Samantalang nga ang kalipay nga imong maangkon sa kalibutan is temporary. Baka kakaron pagka ugma umahupas sa manggali, ra gihapon mibalik ra gihapon sa imuhang alimpatakan ang imong
So ang kalipay nga imong maangkon no dito ra jud sa ato ang amhan nga mooy nagbugna nato bugna na pod no. So sa mga butang nining kalibutan na kontrolado sa Ginoo, kung imuhang kaugalingon magpa-control sad ka. So ilabi na sa mga speaking sa mga butang sa kalibutan, ang tanang mga butang ginasalig na sa tao, pero ang tao ra kung unsaon niya pag-manage sa maong butang. So ingon nga ang tanang butang ba sa kalibutan makadaot? Dili makadaot, gihatag na sa Ginoo sa imuha, pero depende na lang sa imuhang paggamit. Depende na lang kung asa nimo gigamit ang butang nga gipiyal sa Ginoo sa imuha. For example, kasagaran mauni karon ang naproblema labi na sa mga kabatan-unan, labi na kuan kay sila aning na-expose kay sila aning butang nato aning cellphone pareha aning sa ML, no? So kuan wala kabalo nga gihatag sa imuha ang cellphone, grateful kay ka dapat sa Ginoo anak ka nakaangkon ka ana nga butang nga talagsar kay maka angkon ni ana tungod kay labi nag mga mahalon nga cellphone, pero asa nimo ginagamit nakaangkon magug kaayuhan. So dili labi na karon kanang uso nga ilahang dula karon kanang ML, Mobile Legend, nakahatag og kadaot kanang relasyon sa imuhang mag-ina, dili na ka magpatuo, gahi na kay kag ulo, dili na ka masugo tungod kay naa ka nakapokus sa imuhang kuan ang imuhang kagalingon silbi burag ikaw ra po'y gaut-ot ni ana, nakalimot na ka mukaon, nakalimot na ka matulog. So wala siya makuha ba nga maayo, wala siya beneficiary nga maangkon nimo. Kuba pa imong kaugmaon tungod kay dili nakakahuna-huna ug unsa imong future naguba na tungod sa maong dula. So kung karon nakakita manggaling ka sa ako ang video, kinahanglan nga imo nang stop tungod kay naay nindot nga kaugmaon nga gihatag sa Ginoo para nimo, pero ikaw ray nagputol ni ana. So di pa ulahi ang tanan, imuhang gina-focus di ana, nag-usik og oras, nag-usik og panahon, nag-usik og time. Suko pa imuhang mama, imuha pa nang gilabada sa imong sinina, imo pa nang trabaho, gilimpyo. So ang kasing-kasing sa inahan malipay. So ang imuhang dili imuhang kuan bitaw gawi sa una nga nakasugod na kaana og dula, murag kuan na hinay-hinay nagkawala og kaere. So di pa ulahi ang tanan, labi na sa mga anak nga kanang nakasugod na nin ana kay daghan na kaayong mga daot na uga na ang utok. So stop na. Isa po na siya nga dalan nga halapad nga imong ginasubay. Ang kalipay, ang kalinaw na ara gyud sa ato ang Ginoo.